Mabungahong kagabhion mga igsoon, live ta. So please share our live tonight. Ako sa share din mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Thank you Lord sa lahing opportunity. Medyo busy ta mga igsoon kanunay pero karong gabi bakante man ta. So live ta. So again ako sa ni-share itong live mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Kumusta? Kumusta mo na mga igsoon? Yeah, live ta. Praise the Lord. I guess done. Okay, done sharing. Okay. Praise God. So, dana ta balik na ta. Shout out tanan be. Mga OFW mabungahong adlaw ninyong tanan diha. Mga seaman, mga seafarer, mga naka-permanent resident, mga subscribers and followers sa nga page. Salamat kayo nayuban mag-send og star. Thank you kay wa jud ko na ngayon nakabalo no. Praise God. So akong gi-shout out si brother Ronald Tair Bueco, watching from Greenstone Mining, Surigao del Norte. Praise God, hallelujah. Amping the brother, God bless. Thank you for watching and listening. Hallelujah. Shout out sa diay sa Dawahon Islands, no, somewhere in Southern Leyte. Makanha ko diha, pedugaya pa kuan pa suntuig pa, nakabuk na daan sa Pastor Marlon Cotamura ba. No, shout out na ko be sila si Sister Lilia o si Brother PD Pinula no. Makakita-kita na kita pon pero sunod tuig pa. Sa iyo kay nag-book ba no? Unsa pa man ron September nya naka-book na si Pastor og January. Still praise the Lord sa opportunity. Kita-kita ta pohon. Unta way balod. Praise God. So tonight igsoon ato ang topic is may tungod ni sa mga tao nga tinuod nga nagsunod ni Kristo no kung unsa itong dangata no although kadungog na mo ani daghano pero mao lagi ni ako ning i-remind igsoon nga kaning mga lagad ta sa Ginoo dili ni sayon nga relax ra ka no kay ang uban labi na ang uban bag-o pa wala kabalo nga kanang mga lagad kas Ginoo nay something masugatan nimo nga pwede ka mo balik sa imong kaniadto. So mao na atong topic karon no. Praise the Lord. Again, salamat sa Ginoo sa laing higayon. Yang gihatag kanato karon mga igsoon unya. Pasensya na mo nga usahay di ta ka live kay busy kayo ta no. No, mao bitaw nang nay magsige og message nako, magsige og chat, dili ko ka reply kay busy jud kayo for the glory of the Lord gyapon. Thank you Pastor, God bless you and your family. God bless you more Princess ay Chanel May Salem. Praise God. Anyway, ako rin gi-shout out ang kuan mga igsoon ang amo ang bag-o nga Bible study sa Barangay Ingod, Tubigon. Last night didto me unya bibo kay nito mga igsoon kay nainangatin nga mga piniriso gikan sa una no mga kauban na po nato sa pagtuo mga adik-adik yun ba no mga kriminal bibo kay mi dito unya naway pulis no so kompleto ta mga igsoon niya nindot excited kanunay knowing maghisgot sa pulong sa Ginoo no so again shout out nako tanang taga Barangay Ingod Tubigon be no mao ni timan inyo nga brad basi naay ganahan yung mga igsoon nga mo attend og Bible study every Tuesday 7 PM at Ryan Gardusi sakto ba ko? Resident. Garduki. Limot ko na. Sorry, Brad. No? So, kung shout out diha tanan, Garduki family sa Barangay Ingod, no? Sila si Ate Inday, Brother Ryan, tanan. Sila si Rap, yung anak, iyang asawa na sa Dubai.
no? And salamat kayo sa kanunay higayon nga excited mo sa atong Bible study. And praying si Lord mag-open pag yun og more Bible study kay mao man ay ganahan nato nga mabisita sa buluhaton sa Ginoo. Praise God. Sinay nakadungog di nga ganahan mo basta dulduo lang atong daugo na. Praise God. So shout out na ko tanang mga followers, mga viewers karon from Luzon, Visayas, and Mindanao, and of course ang atong subscribers sa atong YouTube channel. Ang link nasa caption na ning live, no? Shout out. And also akong gi-shout out ang 223,000 followers sa Mabungahong Kristohanon katong original page na to. And of course shout out na to ang 55,000 followers sa Mabungahong Kristohanon 2.0. No, kay naaman tay restriction gud sa Mita. So naghimo taglain, but actually duha ni ka account akong gigamit ron. Mag-message ra mo ng duha igsoon kay grasya sa Ginoo makabantay ko na, pero usahay pasensya na nga dugay ko ka-reply ug ang uban dili na nako ma-replyan kay matabuna na bitaw. Sorry jud kayo kay busy jud unya. Every day daghan kay mag-message nako 100 plus anong daghan kaayo, no? So di na ko matagad. Why? Because it is not all the time nga ko ang naong nasa Facebook. Nasad ko'y pamilya na ko'y anak, asawa nga getiman sa nato grasya sa Ginoo. Okay? So shout out ay Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. And akong gi-shout out ang tanang kapulisan nga nagtanaw, followers na to, especially sa station na mo diri, Clarin Police Station. Shout out ninyong tanan. And mga brad na ako sa Alpaca Parulunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Praise God. So ang uban mura og di kasabot na ko ba anong sige kong mention og aktro, pero usa sa ko sa gigamit sa Ginoo para nila. Ninggiya nila nga makaamgo kay na may daghan po mga brad na kung badlungon ba, no? So kung wala ko diha unsaon nila pagkaamgo, no? So as one of their spiritual advisor, mao gina akong mission. Mao nang ako na shout out kay pinangga ako na sila. Again, shout out be mga brad na ko sa Alpaca Parusea, Skiptron in Arms, ipataas na tong Ginoo kanunay. Shout out Pastor kanunay abante sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Akong gi-shout out si Brother Mark John Umandam. Maminaw sa ni Pirmi ang papa niya. Regards ko brad sa imong papa. Kay nag-message siya nang brad, nagpaila nga imuha daw siyang papa. Praise God. So shout out na ko ang ako ang team sa Tigsulod sa Cebu City Jail, no? Okay, as always magini ang team. Sila Pastora Ninette, okay. Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, Brad Louie, Sister Jardin, Sister Sheila, tanan, Brother Arturo Flores, Brother Rodolfo Flores, Sir Paul Acosta, yang asawa si Ma'am Clarence Acosta. And shout out Camp Usmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barak, shout out, okay? So, this time we have 46 viewers. Ang uban wala pa kabantay, pero bantita, please share our live tonight. Kay nindot ni mga igsoon nga ato ang ipakatag ba pulong sa Ginoo before ta mga tulog. Lahi sa pamati nga before ta matulog malinawon bitaw kaya tong pagbati ba atong sulod knowing nga nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Sa mga naka Bluetooth dia palihog og pa-loudspeak dabi. Bitaw, thank you sa inyong higayon mga igsoon. So this time we have 50 viewers. Anyway, ako lang shout out ang Cebu City Jail, sila Brad Aris, Brad Kinit. Shout out ako Maximum 4, RDC 1, 2, 3. Shout out na ko dia sila si Brad Mago, yang wife nga si Lovely, yang mga anak, yang igsoon, yang ugangan, yang pamilya sa Pasil, Cebu. Si Brad Ibangsad, yang asawa, yang pamilya, no? And si Mayor Ayan, shout out na ko diha, no? And shout out na ko si Mayor Brad Jao sa Brigada 20, no? If I'm not mistaken. Mga brad na ko diha sa Cebu City Jail, Lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo. And shout out sa nako ang tanang mga jail officer sa Cebu City Jail. And salamat kay sa kanunay higayon nga with my team gitagaan mi ninyo great privilege to deliver the word of God inside
Kay daghan magunamo mga adik-adik ba sa una ang among i-deliver siya bo karon i-deliver ang pulong sa Ginoo. So, thank you kayo mga staff, mga officer, mga jail officer sa warden sa Cebu City Jail. God bless, God bless. Okay? Let's pray again. Our topic for tonight is kuan ni siya igsoon unsay dangata nato kung tinuod gyud ta ba? Kung tinuod gyud ta kaning sunod ni Kristo kay lahi man ning sunod ta ni Kristo nga sunod-sunod lang taphaw ra ba o kanang tinud-anay gyud as in seryoso, no? As in klaro gyud ang atong pagsunod o relasyon ni Kristo. Unsay dangata nato? Mao na atong topic karon. But before that, again, I just want to encourage everyone to share our live. Shout out Dera Brad, okay? Shout out Zaki Toriyama, okay? God bless brother Asam ni Japan Hapon man. Okay, thank you Brad for listening. Brother Zaki Toriyama. Shout out ni Muria Asam ang garon gibutang sa Ginoo ambing. No naman. Okay, so while waiting, let's start to pray. Hallelujah. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you Lord again and again for the blessed opportunity. Gitagaan na pud minimo og kay gayunan Ginoo nga mamalandong sa imong pulong. Salamat kay Ginoo. Dili tanang tawo ron naay higayon nga mamati sa imong pulong. Naay uban karon Ginoo nga gusto makadungog og mensahe nga pagdasig, mensahe nga maghatag og paglaom apan dili sila makadungog Ginoo. Walay higayon. But praise God, bulahan kami Ginoo kay karong kagabion aduna mi chance higayon nga mamati sa imong pulong. And Lord God, andama mong kasing-kasing kay imong pulong balaan kini kayo. Himoming takos, himoming angayan, among panudlanan nga espirituhanon andama aron walay masayang, walay mausik sa imong pulong. I-bless tanang viewers, tanang listeners karon bisang asa ni maabot Ginoo. Kani nga live, kani nga video, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo. Tuguti nga samtang mamati kami og magtan-aw, mabati namo imong presensya, mabati namo imong gahom, imong dihog, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit among mabati Lord God. Tagay mig kaalam nga langit nun, kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, ug anda mo sunod kanimo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Salamat dance kadaugan. Lord, tagay mig peace of mind right now. Aron masentro ginamo ug ma-focus ikaw lamang ang imong pulong. Thank you Lord again for the victory. Let your will be done. This is our prayer in Jesus name. Amen. Hallelujah. We have 77 viewers this time. Let's go. So anyways, wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, you can subscribe free. You can find the link in the caption of this live, mga igsoon. Hello Pastor, maayong gabi sa diha igsoon. Sister Edeta Palima Batiao Palen. Okay. Praise the Lord. And let's start na. Okay, 78 paabot na ta mga igsoon. English niya to ang tekstoron mga igsoon. Hallelujah. Okay? Praise God. So, nga to ang teksto igsoon na makita sa Matthew 10:22. Okay? Matthew chapter 10 verse 22. Mao ni atong ato ang teksto karon, mao ni ang gingon ni Jesus. Okay? Listen carefully. You will be hated by everyone because of me. Ingon si Jesus. But the one who stands firm to the end will be saved. Praise the Lord. So again, ingon si Jesus sa Matthew chapter 10 verse 22. You will be hated, no, by everyone because of me, but the one who stand firm to the end will be saved. Ang Diyos magapanalangin sa balaang pulong. So, giremind ta ni Jesus igsoon kung unsay atong dangatan kung musunod ta niya nga tinud-an na ha, dili ning joke-joke, okay? Or sunod-sunod lang or taphaw ra nga pagsunod igsoon. Kanang unsay may tabo na to kung tinuod gyud nga ning sunod ni Kristo. Tinud-an na yang atong pagpangalagad sa Ginoo. As in igsoon dili joke-joke. Ang atong pagsunod sa Ginoo, seryoso gyud. Ang atong pakigrelasyon sa Ginoo tinuoray gyud. Unsay dangatan na to? Ingon si Jesus nga ang atong dangatan mao ni, you will be hated by everyone. No? Naay mga suko na to. No? Daghan masuko na to.
Nganuman, ang sunod, because of me, tungod sa Ginoo. Okay? Once musunod ta ni Kristo, tinud-anay, igsoon, mibiya na tas kangit-ngit. Tinuod na tang nangalagad sa Ginoo. Mingbiya na tas makadaot nga bisyo. Mibiya na tas atong kabit-kabit. Paghilig o babae, pagkalaki, tanan nga mga binuang kahilayan. Once ato na siyang gibiyaan, igsoon, misunod ta sa Ginoo. Di kalikayan, mao ni may tabo na to. You will be hated by everyone. Daghan masuko na to. Matingala ta na mga tao nga dili muangay na to. Matingala ta na mga tao nga dili ganahan na to. Nga wala man ta ng hilabot nila. Pero gamagamaan tag istorya, gamagamaan tag isyo. Ingnon tag nangabuang na, ingnon tag nangayabag na, ingnon tag nananay tililing sila. Diba? Ingnon tag mga lain nagtinuhan sa letong gituuhan dayawa. No? Mao ni mahitabo na to igsoon once aron ma-aware ta ba, gi-remind tag balik ba, no? Once musunod ta nga tinudanay sa Ginoo mga igsoon, naagi na mga tawo nga masuko nato, musugot kag sa dili. Amen. Ngano masuko man sila? Because of me, tungod sa Ginoo. Lahi po nang nay nasuko nato, nay nilotos nato igsoon. Nagstoryag dili maayo tungod kay napo sila nakita nitong di maayo. Again, akong balikon. Lahi na po nang storya kung naay nasuko nato, naglutos. Tungod kay nakita po nila nato, no? Consequence na, no? Realidad naman na. Apan, kadtong tinud-anay nga ning sunod sa Ginoo, of course, 100% kung tinuoray ang imong pagtuo sa Ginoo. Kung tinuod kang ning surrender, ning sunod sa Ginoo, nakigrelasyon sa Ginoo, sa hingpit, mabag-o, o mabag-o gid ka. Mausab ka. Mao na giingon ni Paul sa 2 Corinthians 5:17. We will become a new creation. Unsa tong binuhatan kaniadto, di na nato buhaton. Amen? Unsa tong binuhatan kaniadto, mga igsoon, biyaan na nato. Example, na maligya tag syabo kaniadto. And then karon nangalagad naman ta sa Ginoo, ning biya na tas pamaligya syabo. Example, adik-adik ta kaniadto, pareha na ako ba? No? Kung sukay ta mo suyop, igsoon. Pero karon nga nanatas Ginoo, nanatay relationship, intimate relationship ni Jesus Christ. Ning biya natas atong pagka-adik-adik. Ang kaniadto nga mga adik sa illegal nga droga, adik na karon sa iyang balaang presensya. No? Once ingana ka, di kalikayan. So, you will be hated by everyone. Nay mga masuko nimo hated. Matinga ka, usay, dol sa dughan, usay pamilya nimo, usay hinigugma nimo, masuko nimo, ngano man tungod sa Ginoo, tungod sa imong pagbarog sa kamatuoran igsoon. Amen. But again, mao lagi ni lahi na pud nga istorya nga nay nasuko nato. Kay ngano man sige tag-angkon nga Kristohanon, pero ang atong binuhatan hiwi. Dili man ta perpekto igsoon. Yes, dili ta perpekto. Pero lahi na pud na istorya nga nagpabilin tas kangit-ngit. Kung ning sunod na ta ni Kristo igsoon, nangalagad na ta sa Ginoo, nakigrelasyon ni Kristo, meaning mingbiya na tas kangit-ngit. Unsa tong binuhatan kaniadto, gibiyaan nato, nagkinabuhi na taron sa kabubuton sa Ginoo. Although dili ta perpekto, apan lahi na kung makasala ta, kay di na putong mga grabe kay mga sala kanang mga watuyo pare na ko. Example, ako makasala ko. Pero unsay sala nako kanang mga mainit akong ulo, maningka ko sa kong asawa. Di na putong manigarilyo, mo inom, magsyabo, mamaligyag syabo, mga bit, mga babae, mga amang og dili asawa. Lahi na na. Mao to ang sauna nga kinabuhi na to. Nga wala pa tay Ginoo. Karon nanatay Ginoo, nanagid tay kabaguhan, no? Kay like what happened last night igsoon sa muang Bible study. Ako gining gibalik-balik because salvation, there's no such thing as salvation without transformation. Ang kaluwasan magbunga og kabaguhan. Mao nang tinuod ta ning sunod ni Kristo, naluwas na ta kay ning tuod ta ni Kristo, makabaton ta kabaguhan, nagi nay mahitabo na to, nay mga masuko na to. Amen. Sige ngon re akong balikon. You will be hated by everyone because of me, because of Jesus, because of our faith in Jesus Christ. Tungod kay nahimo na tang nangalagad sa Ginoo, ning biya na tas kangit-ngit, no? Nanay masuko na to igsoon, ingno na tag nawan na. Nalain nagtinuan. Pero na-bless ko sa uban igsoon nga naman tay mga disciple diri no nga mga adik-adik kaniadto, grasya sa Ginoo, gipil sa Ginoo niya. Ang uban nako i-share ninyo mga igsoon, naibag-o nga naguban-uban na mo karon unya kanang nalipay siya kay ning uban siya namo, adik-adik man ni kaniadto, padulong unta po ni i-rehab mura ni ako. Ingon siya nga, pastor, nalipay ko kay nadi akong bana unya. Bahala na pastor og
dili ta pareha og tinuhuan. Ang importante, pastor, mabag-o na akong bana kay mao gyud na akong problema. Kabantay mo, mabless ko sa ingana kay regardless of our religion or faith of our denomination, kana bitong ganahan sila kay nag-apas sila kabag-uhan, no? Ang kabag-uhan mo sunod man na, no? Kung makabaton tag kaluwasan, musunod gyud na. Kaya akong balik ko na, there is no such thing as salvation without genuine transformation. Kung asa ang kaluwasan na ay kabag-uhan, lisod po moingon tag naluwas na ta, pero ang atong binuhatan luwas sunon pa. Nganong naluwas ta? Pangutan na, nganong naluwas ta? Naluwas ta tungod sa atong pagtuo ni Kristo, kay we are saved by faith, grasya sa Ginoo, no? Unsay giluwas na to? Di ba? Naluwas ta, ka example, natas kang ngit-ngit, mga adik-adik inday ta, no, mga palahubog kang dagko, mga hilig tag pangabit, hilig tag babae ug laki unsa man diha. Tung binuhatan igsoon, no? Namaligya pa tag syabo. Mao to nga sa dihang ningtuotan ni Kristo, nangilagad ta sa Ginoo, nagrelasyon ta sa Ginoo nga hingpit. Naluwas ta mo biya ta diha, mao na. Mo biya ta sa ngit-ngit, no? Naglakaw na ta sa subay sa kabubuton sa Ginoo. Mao na mga igsoon ang gimi ni Jesus. No? Nga inighuman na ning sunod na ka sa Ginoo igsoon, tungod sa ngan sa Ginoo nangalagad na ka. Unsay gingon dire? Mao ni igsoon, you will be hated. Excuse me. You will be hated by everyone. Nay daghang masuko nato. No? Kung nagtan-aw ka ron igsoon nga nangalagad ka sa Ginoo niya, nay nagbugal-bugal nimo, nay nagyaga-yaga nimo, nay nasuko nimo. Unya tan-aw nimo, murag ako bitaw. Tan-aw nimo, anong masuko man nariya namalandong ka ba, anong masuko man sila nako nga karon na hinon nga wa na ko'y bisyo. Karon na hinuon nga di na ko adik, wa na ko na maligyag syabo. Karon na hinon nga di na ko himabay or mangitag laki, no? Karon na hinon nga naloyal na ko sa kong asawa. Masuko sila nako, no? Once ingana imong gibati, tinuod jud ka nga ning sunod sa Ginoo. Amen. Kay wa man kay gibuhat nga dautan. Lahi man tong nay nagsulti ni mugdi maayo, mao nay Kristohanon, mao nay sigsimbang, ano man lagi na yang kinabuhi, no? Katong nga na nga sinultian, lahi na nga istorya, consequence nga realidad. Apan kadtong giistoryahan og sakit, bisag way gihimo nga dautan. Tungod kay ning sunod sa Ginoo. Okay? Mao ni ang gimi ni Jesus, no? Pasalamat ka, bulahan ka, kay tinud-anay ka nga nangalagad sa Ginoo, ni sunod sa Ginoo, no? Ning gamot ba? Minggamot na gyud ang imuhang relasyon sa Ginoo, tinud-anay ning tuhop ba? Mao nang natandog ang demonyo, iyang gigamit ang mga tao nga masuko nimo. Kay kung di ka tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, no? Di man kahilabtan. Nakita lang sa yawa igsoon nga tinud-anay na gyud siyang ning sunod. Di ni pwede mangita kog paagi nga mobalik ni kaniadto. No, mauni usa sa ilhanan igsoon nga tinuoray kang nisunod ni Kristo, tinud-anay imong relasyon sa Ginoo. Ngano man, you will be hated by many. Daghang masuko nimo. But next line ingon diri, but the one who stands firm to the end will be saved. Apan ang mubarog sa katapusan or ang mulahutay, maoy maluwas. Okay? Apan ang mulahutay, maoy maluwas. Sa ato pa day, posible. Nga tungod sa kadaghan nga ng lutos nato, posible day mga igsoon, nga posible day jud mahitabo nga daghan kay nangalagad sa Ginoo, no? Nga ang uban di kalahutay tungod sa kusog kay sa mga paglutos. Kay ningingon man diri, but the one who stand firm to the end will be saved. Dili man ni isulti ni Kristo kung ang tanan sigurado na nga maluwas. So ang uban ani ma-misunderstood nila, pero kanila akong gibasihan, walang tanan mo kanila atong gibasihan. Nganong moingon man si Jesus ani og, but the one who stands firm to the end will be saved, kung ang tanan sigurado na gid nga maluwas. Posible di ay nga naay bisag nakaambit na sa kaluwasan, muambak murag si Judas bitaw naghikog ba. Okay, disipulo man to, pinili, tinawag man to, the chosen one, no? Pero wa na ginulsol, naghikog, no? Posible nga naa jud ingani kay si Jesus man ining sulti, no? Nga but the one who stand firm to the end will be saved. So naaday gyud mga tao makit-an nimo nga dasig kayo karon. Mga tao nga makit-an nimo pirmi sa prayer meeting, Bible study, nasa simbahan, nasa worship team, pero posible nga di mo lahutay kay di kadaog sa mga dagkong paglutos. Kay namay ningon ri, you will be hated by everyone.
Tungod kay daghang mubas niya, daghang masuko, manaway, magbugal-bugal. Mura ito siya maprobok kadugayan, naglagot, antod nasuko, antod dili na lang siya kalahutay. Mao na nga, di siya maluwas. No? So, posible din na mga igsoon may tabo based on this verse nga gihatag ni Jesus. Okay? You will be hated. No kaning word nga hated, posible nga mauni ang distraction na to. Mauni ang challenge, ang hagit na to. Kaya kung ako, there are so many times na mo give up na ko. Tungod sa kadaghang nasuko na ko, bugal-bugalan ko kanito, bago sa akong panglagad sa Ginoo nga nagwali. Grabe, mga bugal-bugal, ginganlan ko, pastor suyop. Tanawan ang naong adik pa man na kayo, ning sekreto pa nagsuyop. Pwede daghan kayo, bugal-bugal, sigira kong hilak, Lord. Kibalo dyo kas tinuod, Ginoo. Grabe, hilak na ko. Adto na ko isumbong sa Ginoo kay labi na kay atong tayma is dili pa ko minyo, wala pa ko asawa, wa ko'y kasiran. Sumbong na dyan ako Ginoo, gaunlan akong gako, sige og hilak, maminaw ko worship song, Lord, ngano man ingani day jud ning mga lagad nimo tinud-anay. Ingani day jud ang kinabuhi Ginoo kung mubiya na kas shabu, mubiya na kas inom, sigarilyo, babay, mubiya na ka Ginoo sa rugby, bulkasil, marijuana, syrup, unsa pa nang suyuponon diha. Ingani day nangatan dagag masuko nimo. Gamagamaan kag istorya, butang-butangan ka, nganing score daw kag balik ko sa kalibo dito. Grabe sakit kay mga igsoon. And then I meet this verse, na-realize na ko nga normal ra gyud. You will be hated by many because of me. Amen. Nagyunay mga tao nga dili ganahan na to, even atong mga barkada. Although naay mga tao nga mabless na to. Yes, naay mabless na to kay lugar sila nangandoy nga mabag-o ta, pero naagyo na uban. It's not everyone. We cannot please everyone. Naagyo daghan nga di ganahan na to. Ingon na sila wan na buang na ni balhin nag-like tinuhuan. Mabitaw na akong gibalik-balik sa una nga. Sa ato palain na day tinuhuan, unsan day tinuhuan na to, no? Lain na inog tinuhuan, hindi na mo suyop, di na mamaligyag shabu, di na magrugby, di na palahubog. Wa na nangabit, lain na inog nagtinuhuan niya. Katong sigsimba nga naikabit. Katong sigsimba niya, di mo ditsog uli, kay mo hapit og bungan niya, nagtagay dito maayo. Katong sigsimba, pero pag humagsimba, ning hapit og suyop. No? Katong sigsimba, pero na sikreto nga account nga naday gichatan lalaki or babae. Diba? Sakto yun na yung tinuhuan. Wa na ta na maudi. Mo nang react ko kaniadto apan eventually sooner or later I realize sa nabasa na ko ning Bible from gracias again from Genesis to Revelation, then all of a sudden na meet na ko ning a verse that nga you will be hated by many because of me. You will be hated by everyone because of me. Normal gyud ay kung tinud-an na itang ning sunod sa Ginoo. Kung labi na nagpagamit ka sa Ginoo, grabe pagsulay na. Grabe paglutos ana igsoon, tistingan ka. Kung mulahutay mo padayon baka kay ang langit dili basta-basta sakon. No, mao ingon si Jesus nga ning subay ta sigpit nga dalan kay dangog kaayo, daghan kay mga offer sa kaaway, daghang mga tentasyon, daghang mutamay mo BBI magbugal-bugal, daghang mangantsaw na to magigayaga, daghang mga bashers na to. Apan ingon si Jesus apan ang mulahutay mo'y maluwas, kinahanglan gyud ta mulahutay. It's not enough to say that we are saved, but pangutana, kalahutay ka, labi na nagkadaot ta ng panahon karon. Amen. Kinahanglan ang paglahutay. Ug ako ning balik-balikon igsoon, walay laing sikreto para mulahutay ta. Ang sikreto para mulahutay ta for me, usara gyud kay mao gini akong sikreto pod. Kanara jong Hebrews 12:2. Totok kang Kristo. Mototok lamang ta ni Jesus nga maoy mag-uugmad sa atong pagtuo. Maura gyud na igsoon. Kaya ako nang gihimo. Kay kung magtutok ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong ginikanan, sa mga sitwasyon sa palibot, posible di ka kalahutay, madistract man ka. But if our focus igsoon kanunay sa Ginoo, sa Ginoo manggod, magsigitag tanaw sa Ginoo bisag ang atong sitwasyon lisod kayo, ang atong sitwasyon sakit kayo, naipit ta, grabe ang hagit, apan kung nagtanaw ta sa Ginoo mga igsoon, makakita tag paglaom. Amen. Mao na nga nindot jud nga every day in our daily walk with God, we must fix our eyes on Jesus Christ only. Amen. Daghan na backslide igsoon kay nagtanaw sa iyang bana, yang asawa, wa kagwanta. Timan ang kaluwasan individual.
Di ka pwede muda sa imong asawa, imong bana, imong anak, imong ginikanan. Individual, tagsa-tagsa ta mga tubang sa Ginoo. Kung adto ka tutok sa mga tao, maluya ra ka. Kung adto ka tutok sa sitwasyon sa imong trabaho, negosyo, sa imong utang nga dako kayo, maluya ra ka. Apay kung adto ka tan-aw sa Ginoo, makabaton kag paglaom. Kung adto ka tan-aw sa Ginoo, makabaton kag solusyon. Ma-encourage ka, madasig ka. Kaysa dang magtutok ka sa Ginoo, ingnon ka sa Ginoo, nakam, dali, bangon, dagma ka bangon, padayon. Padayon, I give up, dara ko naghuwat sa finishing line. Nagpaabot ko nimo. Nadagma ka bangon, buhi pa ka napay paglaom, ana bitaw. Mao na nakanindot kung kamao ta mo tutok sa Ginoo. Daga mga Kristohanon nga wa kalahutay, mga dasig kayo. Anointed gigamit sa Ginoo. Dako nag-agi, nakadala na og pila ka kalag sa tiilan sa Ginoo. Daghang na-inspired sa ilang kinabuhi pero karon asa namalik sa agi. Namalik sa ilang naandang binuhatan nga naglunang sa kadautan nganuman kay napandol og tao. Mao ni tiban ni. Daghang wala na ning simba kay napandol og tao. Kinsa day mong gilagaran ang tao or ang Ginoo? Mao na bantay igsoon dapat ka mao ta ni nga strategy or pamaagi. Wa tay laing tutukan ang Ginoo ra. Kinsam day atong gilagaran. Kinsam day atong gidawat. Gituuhan nga manluluwas na to ang atong mama, atong papa, atong asawa, bana, di ba? Si Jesus man. Adto, we must focus on Jesus alone. Once naka-focus ta kanunay ni Lord, sigurado nga makalahutay ta. Kaya nga naman, musugot ta og sa dili once tinud-an na yung atong pagpangalagad sa Ginoo, daghang masuko na to. Daghang mamikil na to. Daghang di ganahan na to. Daghang magagayaga na to. No? Ako na bitaw ning gi-share niyo nga time sa una nga miingon ko sa Ginoo, Lord, what if ako ning kulatahon ni kagabi mo tago lang ko Ginoo, magpurong ko. Nang laom nga gabi at ngan ko ni bunalan ko ni kausa. Di ba kay naglagot na ko? Kay wa na ko hilabti gigamagamaan ko istorya. Pero gitistingan ra ko igsoon gi-reshape ni Lord akong karakter, gitudluan ko pagpaubos. Kay ngano man kinahanglan ang pailog pagpaubos, self-control. Kay ngano man you will be hated by many because of Jesus. Amen. Nagyo na yung masuko na to. Ingnon kag nayabag na, nabuang na, nibalig laing tinuhuan. David, ningon ako nga, sayangan ni mo, Pastoroy. Nainingon ako, ning comment na ko sa akong one of my posts or I guess, may comment ba siya o ning message. Ingon siya, di ko kalimot, ingon siya. Brad, sayangan ni mo na-bless, unta ko sa imong testimony, giunsa kapag bag-o sa Ginoo, kuyaw mo na kagkagi. Apan, nganong ning balhin pa mga tinuhuan, wala na lang ta kami balhin. Disam day kugikan, oy. So ako sang gipasabot, Brad, lucky man, sakdi lang, kay, wa man sa ko nagdag relihiyon din. Sultian sa kanako, Brad. Kuan sa ko, nagbata ko nga anak o pastor, wala na ko ilaing tinuhuan o relihiyon. Nagbata ko nga anak o pastor, madlungon lang ko, adik-adik ko kanito. No? So, sagdi lang kay kung moingon ka nga, kanang, mubalik ko, nganong, himbalhin pa ko, sagdi lang kay, akong gingnan siya, mga igsoon nga, at the end of the day, kung sayop ko, sakto ka, ako rin po'y manubag sa Ginoo. Yan, ingon siya nga, aw, hinoon, pastor. Yes, tinuod na. No? Kay gingnan, ay, moingon ko, laig, tinuan. Unsa na itong gituhuan, yawa. Unsa? Usay bitaw moingon kung labong sa una. Wadi mo ingani na ko. Labong sa una nga musukol pa ko. Labong sa una nga magdaladala pa ko armas. Labong sa una nga tama ko pirmi pitli ni pero nganong sa una wa man ko inganian niya nga kaila naman siya nako. Pero karon nga nanako sa Ginoo giingani nako. Yes, natural na kay ningon ang balang kasulatan kung musunod na ta ni Kristo. Okay? Kung tinud-an na itong relasyon ni Kristo. Unsa to? Itong teksto. Nadari? Sa Mateo 10:22, you will be hated by everyone. Nay masuko na to, nay di ganahan, di muangay na to. Tungod kay ning sunod ta sa Ginoo. Amen. Mao na timan igsoon. Og kung nagtanaw ka karon diri igsoon nga imo nang nasinati karon. Kung nagtanaw ka karon nga imong nasinati ni, natinga ka nga nay namikil mo na di ganahan mo, imong mga best friend, mga close friend kani adto, nausab na. Yes, nausab na. Why? Because you have the Holy Spirit. Ug kana nga Holy Spirit nag-alingasa ang ilang karga na mga igsoon, no? Muna nga dili na mahiluna ang ilang karga kay naani mo ang Espiritu Santo. Dili magkauyo na ang kahayag ug kangit-ngit, no? Muna nga kita na lang mo sabot nila, no? Pero mao lagi ni kung ikaw na nakasinati anak karon nga nay nasuko nimo. Nay nausab lagkalit ang tinagdan nimo.
Sa una suod nimo pero karon wala na, igayagaan na ka, kay lain na kag tinuan. Igsoon paglipay, pagmaya, bulahan ka, kay tinuod jud ka nga ning sunod ni Kristo. Natuman ang giingon ni Jesus sa kinabuhi nimo. Gipanag-ana na ni Jesus nimo nga kung musunod ta niya nga tinud-anay, magkigrelasyon ta niya sa hingpit nay mga suko na to, apan ang kadtong mubarog hangtod sa walay katapusan maluwas. Barog jud igsoon, no? Akong gi-encourage tanan karon nga naminaw, barog gitas ka matuoran, no? Ayog itugot igsoon nga ang mga paglutos, pagbiay atong mga bashers, mga nagtamay na to may hinungdan nga mubalik tas kaniadto. Ayaw itugot igsoon barog. Amen. Barog ta kay gingon sa pulong sa Ginoo, ang mubarog, those who stand firm till the end will be saved, no? Ang kaluwasan na sa paglahutay, no? Ang kaluwasan igsoon naa sa pag-endure, no? Dili magmatter dasig ka karon ang pangutana mula hutay bata. Diha ta magdaog sa tumoy. Mo na akong gibalik-balik in our race igsoon, no? Going to eternal life. Dili magmatter on how we start but how we finish. Kay daghan nga may lang spilmiro ning balik sa agi. Amen. Ang kaluwasan na sa paglahutay, matod pa ni Jesus, no? Kaya akong balikon igsoon, di man siguro mo ingon diri si Jesus o sige ingon ni Jesus diri, but the one who stand firm to the end will be saved. Kung ang tanan nga ning sunod niya, sigurado na gid nga maluwas, no? Nganong niingon man siya nga the one who stand firm lang, kay posible nga naay nakabaton karon og kaluwasan, nangalagad na sa Ginoo, malipayo na nabag-o ang kinabuhi, pero di kalahutay og naanadaghan karon, no? Naanadaghan karon igsuon, no? Wa kalahutay ni undang og simba pero nakasugod na unta. Ngano man kay dagko mo kay bahig gud, dagko kay bahig ba, no? So himbalik, sayang, no? Sayang kay lami man ko kay kanang red horse nga gipaningot bitaw, gimingaw naghubog-hubog ba. Sayang ang nasugdan. Amen, sayang ang nasugdan igsoon. Kay niingon si Jesus, apan ang mulahutay, ang mubarog sa walay katapusan, mao'y maluwas. I declared in Jesus' name nga tanang nakadungog karon, mulahutay kita. Amen. Mulahutay kita, ug namay tay madagma ta bangon, padayon ta. Di man ta perpekto, pero ayaw lang po tuyo Lahi man gud ning lahi kabantay mo, yes, ay ang uban man gud mga igsoon. Moingon sila ba nga kanang word nga dili ta perpekto, murag sagol abuso na bitaw nga tinuyuan, no? Yes, dili ta perpekto pero dili na pasabot nga tuyuan na to pagpakasala tanawa. Lahi man gud nay Holy Spirit nimo kay mag-alingas sa ka, padung ka mga bit, padung ka mo reply anang bayhana ng lakiha, okay? Padung ka dito mo musuyop dito, runsak, padung ka maghubog-hubog. Once na ang Holy Spirit nimo mukalabit na nimo, huy, kundiktaron ka. Amen. Mao na nga dili excuses nang dili ta perfect nga atong tuyuan, no? Lahi ning kabalo na ta nga atong gituyuan, choice na. Amen. Choice na to na. Night time nga makasala ta pero kana bitong nakalitan ka, wa tuyua ba niya? Mag-alingas ka. Lahi ning naadyo ang Ginoo nimo. Kay tudluan ka nga maglakaw sa pagkabalaan. Tudluan ka sa pagbuhat lamang og mga butang nga malipay ang atong maluluwas. Amen. Ngana na siya mga igsoon, no? So again, dili ilalim kung tinud-anay tang mga lagad sa Ginoo kay naay mga pagbebiay, pagtamay. Kaning word lang igamit diri, hated, naay mga suko na to. No? Kay numdum ko mga igsoon nga daghan kog mga disciples bang gipiyal sa Ginoo nga daghan kay mga suko nila, musukol sa man, pinusilay. Ana ba kay namo koy kabawan na mo na koy mga ubang mga disciple nga mga buotan kayo ba, no? Nga basta lahi. So, brad, ayon lang relax na lang ta. Kay sometimes ma-provoke bitaw ka kay yagaan ka nga buang na ana bitaw. Tao ra biya ta natay pagbati, pero salamat sa Ginoo kay namon po'y Holy Spirit nga maghatag og self-control. Nga makapugong ta igsoon nga magpadayon mula hutay gid ta, no? Nga dili lang ta mag-mind, i-ignore nato ng mga bashers, mga haters nato. Kay haters na gina sila. Di na sila malipay, igso nato. Bahala sila, importante. Nalipay ang Ginoo, kay ningbiya na tas kangit-ngit. Ngunit man ni igsoon, kung nagtanaw ka karon,
gibati nimo or nakaingon ka maako gini pastor daghang nasuko na ko karon. Nausab na sila nako pastor. Praise the Lord. Ilhana na nga ang imong pagpangalagad sa Ginoo tinud-anay. Giyagaan ka tinud-anay. Amen. Padayon ta. Padayon ta barug tas kamatuoran kay ang mulahutay mo'y maluwas. Amen. Again, ang mulahutay kay posible nga naay daghan nga nindot na untay ang kahimtang na bag-o na. Okay? Nangalagad na sa Ginoo, nakaambit na sa kaluwasan, pero mubalik sa kaniadto. No? Mubalik, di kalahutay. No? Siguro, tungod sa financial, mga mga problema, daghan kay mga distraction, mga hagit, para di ta mo padayon. Amen? Pero mao lagi na, padayon na kita. Abante ta, madagma man ta, bangon, basta buhi pa ka, bangon. Kay na'y paglaom, igsoon. Kay mao ni timan ang mulahutay ra gyud ang maluwas. Amen. Those who stand firm, sige ingon din Jesus, those who stand firm to the end will be saved. Kinsa tong mubarog nga lig-on hangtod sa katapusan, maulamang ang maluwas. Tanang nagtan-aw karon, nakabaton tag kaluwasan, nangalagad tas Ginoo, ningdiya na tas kangit-ngit, naglakaw na tas kahayag. Ang pangutana sa yawa pirmi na to. Pangutana, kalahutay baka, no maogi na. Ang mga basers na to, ang pangutana, no, layo ray pila ka buwan na ni, balik na suyop. Nga na, bitaw, mga mga basers na to. Pero igsoon, akong baliko ng sikreto na ko, nganong naabot ko karon og more than 13 years. Ngawa na ni balik og pangamang og babay as kay naman ko gi-concern ako sa una na ako gikalibin kay minyo ako nang kunon kay wa pa man ko Ginoo ato salbahis pa man ko no nganong igsuon more than 13 years na wala naman jud ko ni balik didto no daghan nagbugal-bugal nagtamay nako but grasya sa Ginoo niabot ko ron og more than 13 years unsay sikreto nako nga wa na ko ni balik og sigarilyo inom suyop rugby kasi unsa may mga binuang babae tanan unsay sikreto nako ang sikreto nako tutok ra ko sa Ginoo kanunay amen. The more we fix our eyes on Jesus, walay tao makadistract na to. Walay tao makadisappoint na to. Mao ni timan-i, kaya kuha ning sikreto. Bisag unsa ka kusog o kabugat sa istorya nga gilabay nila na to. Kung ang imong mata naka-focus ni Lord, never ka ma-disappoint nila. Never ka igsuon maluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Never ka mo balik sa kaniadto once nagsigi kag tutok sa Ginoo. Why? Because the more we focus on Jesus, the more we find strength, we find hope. Okay? The more we find power, gahom, anointing, makalahutay ta. Amen? Muna yung nakanindot, ug muna akong sikreto. Kay igsoon, wala ta kabalo sa unahan. Wala ta kabalo kung kinsang mga tawhana ang mukalit lagdikil na to. Kay specific man ni, you will be hated by everyone. Ay mga suko na to. Wala ta kabalo, kinsa na sila. Mga tao ba na nga imong barkada doon sa lugar, kinsa man ang mga tawhana, mga tao nga imong girespeto, masuko og kalit nimo, mausab nimo no, biklon ka, gamagamaan kag istorya. Wala ka kabalo igsoon, mao nang gidasig ko kita karon. Aw gidasig ko kamo karon daan sa imong pagpangalagad sa Ginoo, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa Ginoo kita mo tanaw, ayaw sa isig kataw. Kay ang isig kataw pwede na gamiton sa yawa nga makapaluya na to. Bisan atong bana asawa anak ginikanan pwede na gamiton sa yawa nga maluya ta. Kabalo ang Ginoo kinsa nang mga hinigugma. Kay mao man ginay pinakabugat nga pagsulay na to mga duol sa dugan. Kabalo ang yawa ana asa ka weak luya. Mao na nga ako kang gidasig karon para dili ka ma-disappoint sa isig kataw nimo. Adto tan-aw sa imong magbubuhat. Adto tan-aw ni Jesus. Hebrews 12:2 again, fix your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Siyang mag-uugmad sa atong pagtuo. Kinsa man atong gilagaran si Kristo, kinsa man atong gisimba giday giawitan si Kristo, adto ta tan-aw niya ayaw sa sigkatawo nimo. And that way, usa na kayawi nga makalahutay ta. Ug atong maangko ng saad sa Ginoo. Unsa may saad, pastor? Ang mulahutay sa katapusan maoray maluwas. Amen. Di kalikayan daghang masuko na to.
daghang maggama-gama og istorya nato, daghang mumubuhi og sakit nga istorya nato tungod sa Ginoo. Apan tan-aw lang sa Ginoo, ayaw sa isig katawo nimo. Yes, makadungog man ka, but mas entertaina ang pulong sa Ginoo. Amen. Kay nga naman, diha ta mo lahutay. Diha ta mo lahutay. Apan kung ang atong focus nasa atong isig katawo, nasa atong palibot, sa atong bana, atong asawa, atong banang palahubog, atong banang adik-adik, o karon sa man diya, atong asawa baron nga ning biya nimo kay tuwing kuyog og laing laki. Once nakada naka-focus, di ka magdugay sa pagpangalagad sa Ginoo. Sigurado nga di ka kalahutay. Di man ka kamubuon. Mabira ka sa imuhang mga kasakit, labi na sa kagahapon. No igsoon focus sa Ginoo kay naa ang kadaugan niya. Focus ni Kristo kay at the end of the day, way lain nga nag-atang sa finishing line. Way lain nga moatubang ta sa katapusang hukom ang Ginoo. Adto ta tan-aw niya. Amen. Para makalahutay ta hangtod sa walay katapusan. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. May tungod, Lord, sa pagpangalagad nimo nga dili ilalim maninuod nga mga lagad nimo. Labi na gid, Lord, kung magpagamit nimo. Dili ilalim kay di kalikayan, it is given nga nagi masuko namo, nay mamikil namo, nay magbinuang namo, nay magigayaga namo, nay mga bashers namo. So Lord, thank you nga gi-remind mi nimo. Tabangi mi, Lord, nga I pray to all of the viewers right now, tabangi mi Ginoo nga kamao mi mo ignore. O kamao mi, Lord, nga kanunay lang nakafocus nimo. Aron makalahutay mi. Salamat ani nga pagtulunan, Ginoo. Kay ang pagsunod nimo dili sayon. Dagang hagit, mga sitwasyon nga pait, dagang kasakit. Apan kung mututok mi nimo, sigurado gyud ang langit. So Lord, tabangi mi Ginoo kay kung kami kamera, wala gyud mi mahimo. Let your Holy Spirit, Lord, will always teach us what to do. What is the right thing to do, Ginoo. Teach us what is the right direction, Ginoo. Tabangi mi, Lord, yan. Nga di mi malinla. Labaw sa tanan, Ginoo. Dasiga mi kanunay. In our daily walk, nga kanunay, yun mi nakafocus kanimo lamang, Ginoo. Dili sa isig kataw na mo. Kay, aron, sigurado mi nga makalahutay, Ginoo. Lord, salamat sa imong mensahe. Salamat ani nga pagtulunan nga imo migi painumduman, Ginoo, para makalahutay mi. Tan-aw lang minimo kanunay kay kanimo naay paglaom, naay gahom kanimo, Ginoo. Sigurado nga makatagamta mi og kadaugan, Ginoo. Thank you, Lord. Again, Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat, Lord. Ug ako rin nag-ampo, Lord God, kung naay nagtan-aw karon nga sibo sa topic ang iyang kinabuhi. Tungod kay daghan karon ang namikil niya, daghan karon ni lotos niya, pamilya ba niya, mga tao nga duol sa dughan. Lord, ako nagaampo aning naminaw karon, tagaig dugang kusog, pailob, self-control. Tabangi, Ginoo, nga makalahutay gyud. Tabangi, Ginoo, nga patutukon kanunay nimo, dili sa isig katawo niya, dili sa mga tao nga duol sa dughan niya. Lord, i-bless tagaig dugang kusog. Ikaw ang iyang dihog aron malahutay sila hangtod sa walay katapusan. Ako nag-ampo, Lord, ngang tanan nga nakadungog karon, Ginoo. Walay ni usa nga mobalik kani adto kung dili kaming tanan makalahutay hangtod sa walay katapusan ug maangko namo ang ganti, ang giandam nimo nga kaluwasan, Ginoo. Kinabuhing walay katapusan. There's no turning back in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat. And this time, Lord God, I continue to pray to all the listeners, viewers, Lord God. I-bless sila, Lord. Ako, Ginoo, wa ko kabalo sa ilang sitwasyon karon. Wa ko kabalo sa ilang mga struggles, ilang mga battles, ilang mga hagit, ilang mga cross nga gipas-an ug unsa ka bug-at, but Lord, bless them. Lord, grant the desires of their heart right now. Lord, tagaig dugang kusog, dugang pailob, Ginoo. Lord, i-comfort. Lord, i-bless financially. Tagbo ang panginahanglan, unsa man ilang gusto, unsa man ilang need karon, Lord God, very need nila right now. I-bless, Lord God, i-grant in Jesus' name. Walay matago nimo, Ginoo. Again, unsa man ilang desire karon, Ginoo, financial breakthrough, bayad sa utang, trabaho, ilang negosyo nga i-prosper. Unsa man, Ginoo, kaluwasan, kagawasan, Ginoo, gikan sa mga gapos ni Satanas, i-grant, Lord God, in Jesus' name. I declare, Lord God, nga imong gahom, Ginoo, imong palihukon sa ilang sitwasyon karon nga tabangonon, Ginoo. In Jesus' mighty name. Balatian ba? Salamat sa kayuhan, Ginoo. Gidaog na nimong tanan. Pinaagi sa imong labod na ayo nami sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Thank you for the victory.
And right now, among dawaton ang milagro, kadaugan, kaayuhan, kagawasan, kaluwasan, gikan kanimo. Dawato namin, Lord, uban sa dakong pagtuo, himo alamang ning kapiyalan kanunay, kay nagtanaw sad ka sa among kasing-kasing kung kasaligan mi. So Lord, again, mao kini ang among pag-ampo, amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong gagabion mga igsoon. Salamat kayo sa pakiguban, That's all for tonight. See you again next time. Di lang kumusado kanusang next time. Basta bakante ta, automatic na. Praise God. So, before I end this, akong ibalik ang himayag dungog sa tumbuhi nga Diyos. And I just want to encourage everyone to share our live and to subscribe sa itong YouTube channel. Kay kaning live na to igsoon karon. Ako ni siyang i-download karon after ano niya. Ako ni siyang i-upload sa itong YouTube channel. Ang link na sa caption na nga live free ra ni. No? Kay mawala man ni sayang kay ni mga igsoon. No? So, I declare na I praise always na sa itong pagpahulay, pagpangatulog karon, ubanan tas Ginoo. Ug sa tanan nga nagtrabaho karon og gabi, ubanan mo sa Ginoo, proteksyonan mo in Jesus name. Ug sa tanan nga mga OFW, thank you Star Senders, Brother Lord James, as always, God bless. Tanan nga mga OFW nga nagtrabaho karon, nga adlawan maron diha, lain man ang time, no. I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord. No, walay gahom sa kangit-ngit nga magkasamok ninyo. Kung dili magmadaugon mo, it's gonna be a fruitful, victorious day in Jesus name. No, ang inyong mga lakang ihatod sa kadaugan, and I declare favors sa inyong mga amo. I declare promotion in Jesus name, good health and protection. Sinasa mo adto in Jesus name. Amen. So again, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para daghan mabless. Okay? Share our page, share our live. Especially atong YouTube channel, Igsoon. Okay? God bless everyone. Huwag nga akong ikabili. Nagdagandagan ang anak. Ambo, ambing, amante. To God be all the glory. God bless. Okay. Good night, everyone. See you next time. To God be all the glory. God bless. Bye.